Gibaha ang daghang lugar sa Davao City kagabi atol sa kusog nga ulan nga dala sa low pressure areas duol sa syudad. Atong saro ng detalyan ini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara kapin 600 katao ang gibakwit sa Davao City human misaka ang level sa tubig sa Davao River tungod sa kusog nga ulan. Samtang usa ka 35 anyos nga lalaki ang nagpabiling missing human naanod sa baha. Sa cellphone video nga kuha ni J-Lord sa may kilometer 7 sa SPED area sa Bangkal, Davao City, daw sapa na ang kalsada, dihang gibaha tungod sa kusog nga ulan kagabi. Ang resulta, nangatanggong ang mga sakyanan nga miresulta sa bugat nga traffic. Samtang, gibaha sab ang Matina Crossing, hinungdan nga dunay mga sakyanan nga na-stranded sa baha. Hinuon buhi gyapon ang bayanihan spirit, dihang gitabangan ni ining mga lalaki og tuklod kining sakyanan nga napalungan og makina. Gisulod usab og tubig baha ang kabalayan sa Purok 35 Maharlika sa Maa, Davao City. Tungod sa way puas nga pag-ulan, pasado alas 8 sa gabi, gipatingog na sa CDRMO ang siren nga nagapasabot nga kinahanglan na ang preemptive evacuation sa mga naaduol sa Davao River, dihang nagasaka na ang level sa tubig. Sa Jade Valley, kanya-kanya na og bitbit sa ilang mga gamit o mga binuhing hayop ang mga residente. Perminti gyud ni baha ning amo ang lugar diri. Mao ning ani sabang dili pa kayo kusog ang tubig ni atras na lang mi kay lisod nung matrap mi sa sulod. Wala naman gud mi malain, way may mahimo kung inana lang permente. Madawaton lang namo. Basta ligtas lang mi. Sa Gem Village sa Maa, Davao City, nagdali-dali usab og bakwit ang mga residente aron dili maabtan sa baha. Paspas gyud siya kay kaganina pagmata namo didto pa man siya na karon abot naman siya dire. Ang ubang residente sa usa ka eskwelahan mibakwit hangtod sa mubas ang tubig baha. Dili na jud matulog kay kadalasan sa baha morning di jud katulog. Ano na lang kanang uli na lang sa balay kung naubats na. Sumala sa CDRRMO, 233 ka magbanay ug 619 ka individual gikan sa 7 ka barangay ang apektado sa baha. Wala man ta maglisod no sa ila pagpa-evacuate kay sama sa giingon ako is sayo kay ta naghatag og information na mag-prepare na sila because anytime implement na mo ang preemptive evacuation. Duna sab kuno natala nga missing nga lalaki human naanod sa Davao River. Sumala pa, nanguha kini og mga naanod nga sanga sa kahoy. Nailhan ang lalaki nga si Nilo Ocat, 35 anyos, og residente sa Purok Acacia, Barangay Tamugan. Matod sa Pag-asa, kini tungod sa epekto sa low pressure area nga anaa sa Davao City. Naatay low pressure area ang ayahang distance 280 east of Davao. Sara, sa karon ongoing pa ang search and rescue operations lalaki nga naanod sa baha. Samtang padayon ang pahimangno sa otoridad nga mag-igmat ilabi na sa mga nagpuyo daplin sa Davao River. Sara. Okay, dagang salamat, Kent Abrigana.